Layo pa sa pagpamaligya o illegal nga droga ang criminology graduate o kauban niini kinsa pulos na dakpan human nga malit-ag sa drug buy bust operation sa kapulisan alas 10:30 sa buntag nitong Nobyembre 18, 2025 dito sa Zone 6 Barangay Kapitan Bayo nga Pasugong Bukidnon. Giila sa MDEO in Pasugong ang mga dinakpan nga sila si alias Balong 24 anyos, Ulitaw alias Mark 24 anyos, Ulitaw parehong residente sa Barangay 9 Malaybalay City Bukidnon. Nakuha sa ilang posisyon ang upat ka piraso sa Hetzel transparent plastic sachet sa gidudahang shabu, 500 pesos nga buy bust money, usa ka unit sa cellphone ug usa ka unit sa motorsiklo. Ang kinatibuk ang gibugaton sa nasakmit nga illegal nga droga anaa sa 4.8 gramos nga adunay standard drug price nga 32,640 pesos. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan nga nagtinggagol na karon sa detention cell sa Impasugong Municipal Police Station. Mga katropa katul-katul sa lawas ba og mga buni ang imuhang gihambing karon. Sulayi ang Clear Skin Herbal Soap kinsa makapawala sa katul-katul sa lawas. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, X7 News.